everyone, so karon no kay mag New Year na is magbunot na ta sa tong pasalamat chika. So mao ni ang mga nag-comment og green color, so sila ang nay chance nga makakuha sa tong 500 pesos pasalamat Gcash. Mo na magbunot ta karon. Then sa ako ang mga TikTok followers or sa ako ang mga TikTok viewers o sa ako ang YouTube channel, so diri ninyo makita sa ato ang Facebook page ang bunutan or ang ato ang pasalamat Gcash. So pwede mo man diri sa akong Facebook page o pwede mo maka-appeal ani anytime sa ato ang pasalamat Gcash next month. So karon nga month ni mao ni ato ang pasalamat Gcash. So ato ning bunuton day mo ni ang uban-uban, so wala ni kat, wala ni tikas, kung unsa to ang nabunutan ako is mauna jud to ang makakuha sa to ang 500 Gcash no. Sige na magbunot na ta day. Ato i-share kung maayo. So password TI ra jud ni siya day ha, password TI ra. Sige, dili ko mo tanaw ha kay para dili makaingon mo nga dili tikas. Okay kani siya. So mo ni ato nabunutan. So mo ni ako nabunutan day. So ato ang tan-awon kung kinsa ni. So kamoy unag tan-aw kinsa. Atcha. So Ariela P. Upada. Hala ko aning igagaw, anak ni sa ko igagaw, Ariela P. Upada. Pero tanawon ako day og naa ba ni siya share or naka-follow ba ni siya sa kuha kay diri man gud day sa ato ang pasalamat Gcash is wala ni parintihay day, wa ni kailahay day kay para pata sa uban no. So siya ato ang nabunutan sa ato ang 500 pasalamat Gcash, si Ariela P. Upada. So atong tanawon og naka-share ba ni siya sa ato ang mga video. So mobalik ra kuha ikat sa nako. So wala day, wala siya share sa ako ang mga video maskin isa si Ariela P. Ariela P. Upada. So wala siya i-share maskin isa sa ako ang video sa iya ha. Nga kani nga Facebook kani nga ngalan wala siya na share sa kuha or na like sa nga maskin isa nga video nako. So mo nang magbunot ta og usab. Mo nang sayang kay lagi 500 pesos ni pero wala tay parintihay, wala tay kana kuan dira kay ila kay lagi para pata sa uban ba, para fair food sa uban no. Dili porket igagaw mi or kaliwat mi or kaila mi nga ako na i-consider kay ang uban nga naghago og share, ang uban naghago og tan-aw. Maunay angay sila natong i-priority ha kay para patas ba, para fair. Okay, magbunot tag lain ha, magbunot ta. Sige na magbunot tag usab day tagana tog chance ang uban day kay basin di ay ang next nato mabunutan ani is naka-share na siya og nakapalo na siya sa tuwa. So dili na nako ni basta i-shake day uday kapoy nako ganina ko chinik ani no. So kung kinsa na lang to ko ang mabunutan is mauna to ang tinuod nga to ang mabunutan ha. Okay, sige, let's go. Okay, kani day, hopefully day nga kani ang ato ang nabunutan karon day is naka-share og naka-follow na ko ni siya sa ato ang mga video no. Kay para wa nay kapoy para mahuman na ta ani, mahuman na ta sa pasalamat Gcash kang tuiga. So i-open na nato. So ikaw mo na ibahala og tan-aw og una. Kung kinsa ni siya oh. Ikaw mo na ibahala. Okay, then ako. May Cañete, Ma'am May Cañete, siya ang nakakuha sa tong 500 pasalamat Gcash. Kay lagi si Ariela P. Upada is wala siya naka-share og naka-like sa ato ang mga video. So mo na nabunot ko sab mo ni ang sunod natong nabunutan, nataga natog second chance sa pagbunot nato, nataga natog chance. Ang ikanang bunot ang nakakuha kay si Ma'am May Cañete. So Ma'am May Cañete, kung nagtanaw ka karon i-PM ang imuhang Gcash kay atuan na ng butangan, okay? Og daghan kay salamat sa tanang ni appeal, sa tanang ning comment sa ato ang pasalamat Gcash. Og sa wala di ay nakakuanday, nakaswerte karon nga pasalamat Gcash nato. So sa next month is nagapuntay pasalamat Gcash mo nang abang-abang mo. Og dayon day, Merry Christmas and Happy New Year di ay sa ato ang tanan no, atong salubungon ang bagong taon. Og daghang blessing nga moabot untas natong kinabuhi mo nang daghan kayong salamat sa tanan og mao ra to no. Bye. Oy, congratulations mami.